Nagkasabot sila si Banyadero Barangay Kapitan Rulan Llantos ug Karangan Barangay Kapitan Desina sa isgutanan sa Barangay Boundary Dispute. Usa sa ilang nasabutan nga ASES lang una ang mga tao kung asa na profile nga barangay tungod kay umaabot ang survey sa PSA nga pagkasugdan karong Hulyo 15 niining tuiga. Sa interview ni Kapitan Llantos nga walay problema sila ni Kapitan Desina tungod kay ila na kining gisabutan kay moabot ra unya ang tukma nga panahon nga masulbad ang maong boundary dispute. Apan sa pagkakaroon kinahanglan nga ASES lang una ang mga tao nga naa sa boundary sa Banyadero ug Karangan tungod ni ining service sa PSA. Ang mga kawanes sa PSA paubalan kini og BHW ingon man purok president sa barangay aron mao mag-guide sa taga PSA atol sa pagahimo nga survey aron maklaro ang mga lumulupyo kung asa nga barangay sila naka-profile. Dispute na mo sa ato ang boundary sa Karangan between Banyadero and Karangan. Pero sa among panagsabot ni Kap Desina, wala na problema ang among tao. In due process, in due time, kanang mga dispute na mo sa land area or landmarks, kuha na siguro na siya, ma-plaster na siya. Pero sa pagkakaroon, kinahanglan magud kay na-incoming survey sa PSA. Manang kinahanglan ang mga tao nga masurvey sila, dili na sila magdoble ilang pag-survey. Ay mawala magud, mawadaan magud ato ang apektuhan ang ato ang national tax allocation. Si Kapitan Rulan Llantos sa Barangay Banyadero, gidugang ni Llantos nga ang survey nga pagahimoon sa PSA sugdan karong Hulyo 15 ug mahuman kini sa bulan sa Disyembre 2024 ug dili igo ang panahon para maresolba ang barangay boundary dispute. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Barkamento, Danag sa Dakbayan.